Labi na gyud sir nagisgot mo kag Central Cebu, labi na gyud diha sa imuhang lungsod, sa ato ang lungsod sa Balamban. Yeah. Nanay natala nga mga nangamatay no nga mga hayupan. So dako Oo, kayo doon na ingon man sa mga nangamatay, dili pa gid ka alarming, pero for us, this warning no niya. Hasta ang kuan ang kaning pananom, no? pananom. Ang pananom gyud. Yeah. Oo, Kay usara ba na sa ato ag yung mga mga repolyo, source diha. oo. Oo. So, yeah, ang Yeah. ang ako lang gyud ani gyud Sam, ang importante kaayo ang kining dunay mga katawhan gyud nga magpadayon pagpahibaw kani nga programa no, nindot kay ni sa nga programa no, para unsa man gibuhaton no. Instead nga magtan-aw ta sa negative impacts no, natay gitawag sa climate change adaptation program nga pag-maximize sa basa no, pananglitan no, ang ako aplitan sa farmers no, doon na tayo mga daghan nga mga luyong nga mga tanom, kanang gitawag nga mga endemic o mga yano nga mga mabuhi nga kahoy Mga sa nitibo. moron ang panahon. Oo, mga nitibo nga luyong no, ibton karon ang panahon nga ibton na siya. Ibutang nato siya sa plastic kay sige mag-ulan, mas nindot, mas mabuhi nato sa panahon nga ligo na siya. Tan-aw nato siya nga yes, nasa negative impact, pero on the art of science no, kanang gitawag na to climate change adaptation, this is a very good opportunity no, sa pagluyong, sa pagpangulikta, sa pagpangibot ug pagpabalhin no. At the same time, palitan kani nga programa natay gitawag og climate field school. Usa ni siya nga atuon yang sigutan with Rafi and the Department of Agriculture Na sir nindot na ang pag-analisar sa pattern sa ting ulan, ting tugnaw, unya pag-analisar sa klase nga tanom ug yuta nga haom siya para dunay nindot nga produkto. Sir, kining and imong I know Rafi gipangisgutan. will be doing that. Kini imong Go gisgutan ahead, nga sir. mga climate field school usaban ni sa mga measures nga gipasiugdahan sa ato ang probinsya? O guban pa ba Yeah, signapay mga laing mga countermeasures nga gipasiugdahan? Oh, usa na karon sa gitutukan nato ang atong agriculture, provincial agriculture o ang OIC nato no, si Dr. Roldan. Mao'y nagsinto karon ana doon na naman goy maayong practice ang Iloilo niini no, ang CFS kanang Climate Field School. Unya nanapod si Kang Joey Salceda no, sa Bicol no. Ang summer nagunahon na katong nagtrabaho pa ko sa INJ usa na sa Plan International. Usa ni siya nga gitutukan niya tarong nahitabo no, paghisgot tawagan ko in the few days ago kabahin na ning programa ha. Mo din ang nisantop sa kung unahon na ang probinsya sa Subo. We are eyeing on Climate and Disaster Risk Management Resource Center. Usa ang tutukan nato ana, ang usa nga tutukan gyud nato labay is paghimo og oportunidad sa NGO like kaning Rafi, People's Organization, tungod sa mga mag-uma, mangingisda, mga co-ops, nga diin maghimo og pagkat-on, pagbansay-bansay, pagtuki og transfer o pagbalhin sa teknolohiya o practice nining mga lugar nga nagsugod na ning Climate Field School no. Unya interesado kayo ko kay bawo ko daghan na kay taghimo. Rafi is doing lots of things. Yes. You're doing lots of things. Yes. It's a matter of putting this into order, putting things i-maximize lang, i-replicate, unya mangita tag donors, nya mangita ang local government unit dapat tutukan ni siya So mao na siya ang bantayan lang na ako'y gikuyawan ani kay kining sobrang ulan-ulan niya pangtugnaw mo create man gud ni siya grabe nga pagpangliki sa yuta. Una akong gikuyawan ba unya once muliki ang yuta, it creates a gap no nga dunay oportunidad nga musod si tubig sa ilawom. Unya gani nagsugod na nakita na tug mga landslides no dinha along the Trans-Central Highway. Oo, delikado kaayo. Unya sir, gawas na ining mga gisgutan nato nga mga nindot kay mga bag-o ni siya nga mga paagi, bag-o mga proyekto sir. Karon sa mga ato ang mga kaigsuunan nga mga mag-uuma og mga fisher folks, unsa may mga ayuda karon sir nga gipasiugdahan karon sa probinsya sa Sugbo? Okay. Ang atong vet no, arita diri sa pag-uma, unya panginabuhi, pagtutok sa mga kahayupan no. Ang natay sila si Dr. Bingkoy. No? Yes, sila si Dr. Bingkoy. Dunay suporta no, like katong paghatag og technical support kabahin sa atong mga
karon gani mo na gitutukan ron nila, no, ni uban manggudpod sila ang ilang team din sa pagtan-aw gyud, no, pag-check na ay katong pagbakuna unya, kung dunay mag-sweater o mag-jacket nga tao, napod sila gihatag nga support niya na, no, magbutang og plastic diri sa atong mga kuan, mga baka ba. Unya libreng paghatag og bakuna, I believe it's going on right now. Unya next week mao na mo responde gid sila niya na labi na pagtutok, and they're doing that, no, hand in hand with the local government unit, mga barangay local government unit. So grabe gid ang ato ang kasinatian karon sa nga nahisinati Sir Balt, no, human sa typhoon ni sunod dining kabugnawon. So kumusta naman ta labi na gyud diha sa norte nga naa ka karon diha? Oo, ang sa norte sa pagkakaroon, like in the context diri sa Bantayan, dunay hiniusang pagtawag na to groundbreaking, no, sa mga kabalayan. Ituko din this is a resettlement housing project, no, na diin gilangkuban ni gisuportaan sa ato adiri sa lungsod sa Daan Bantayan, na apod ang probinsya sa Sugbo. Ang France United, no, apil na ni ang Lafarge, no, mo nangunagod ani, apil pod ang Habitat for Humanity Philippines, ang Total, Verlani o Berlay, no, Archetype Group na United Action sa France Philippines, unya naapod ang office gyud sa mga French citizens, no, na naapod din no, na usually mga French group. Unya ang apil po nini ang nag-support pod ang gitawag na to o grupo sa Ramin Abutis Foundation, kay naapoy mga daghang areas labi na sa mga lugar na diin magtukod ang eskwelahan, gipanangkamutan nga duol-duol sa eskwelahan, no? Ang Abutis Ramon Abutis Foundation Incorporated na lipay kay ni commit yun sa paghimo og programang edukasyon dinha sa mga eskwelahan nga nangaguba or pag-una, pag-ayo sa mga lugar nga doon ay resettlement site niya, education support, no? So this is a very good example of coordination, a very good example of supporting one another, be it INGO, local non-government organization, unya ang international group. Nagtapog yun na diri si Attorney Mark Tolentino, na po diri ang mayor, si Mayor Coro, mga kadagkuan sa Habitat. I hope ang Rafi, I believe they're also coming, no? Yes, narabatoy gipatawag si Mayor nga 4th coordination meeting, sir, no? Karon alas 2:30, karong no? hapon. Okay. Sir, sa katapusan unsa may mga imong pahimangno o agig pangandam ngadto sa atong mga katawhan, sir? Oo, yeah, related sa sobrang pagbugnaw kani temporary ra gid ni siya, sir, no? Ang kining ato ang sa pagbugnaw temporary, this will not last very long. Ang ako lang gyud nga inagawas naon tatay kanang gitawag og kanang jacket ba, no, or kanang pag dili lang nato pero protection nato sa kabugnaw. Protection. Oo. Raincoat niya dita mabasa niya sa mag-uumahin taon nga magbaon ta og sinina o t-shirt kay sington ta, sa pagpanguma magbaon pud ta og t-shirt or sinina kay mabasa ta. Unya tabon sa ulo, unya at the same time pagpahuway tinuod bugnaw ni siya pero importante nga magdagid og tubig gihapon, no? Yeah, tinuod na kay protection. Unya again akong gamiton ang oportunidad. Yes, go ahead, sir. Part of climate change adaptation. Unya kato ang mga luyong paron ang pag-ibot o pagtanom nga wa kay bis kay naa ang ulan na ang kabugnaw nga mutabang og paggam sa iyahang kaugalingong kinayahan. Tinod. Sir Balz, daghan kayong salamat, Sir Balz, sa imuhang mga kasayuran nga gipaambit karong buntaga. Salamat jud kaayo nining higayon, sir. Salamat kaayo. Okay. So mga igsoon mao kadto si Sir Balz Tribunalo, no, ang capital consultant sa DRRM, unya iyang gipaambit kanato ang mga importanteng mga kasayuran aron sa pagpangandam, no, nining kabugnaw nga atong nasinati. Ako matud pa niya temporary ra ni apan kinahanglan gyapon ta nga mangandam unya adunay protection, no, sa ato ang lawas, sa atong kaugalingon ug ingman sab sa ato ang mga mag-uuma og mga ngisda.
Okay. So atong padayunon mga igso kuyog nato karon live si ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Integrated Development Unit si Ma'am Marge Grabador. Miss Marge, maayong buntag. May buntag tats, maay mabugnaw buntag sa tanang suing ipaminaw. Yes, ma'am. Ma'am, nagisgot man gud ta ang epekto ni ining kabugnaw ma'am sa imuhang nasayran no labi na gyud sa ato ang unit. Yes ma'am, kuyog na to karon mga igsoon si Miss Marge Grabador ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Integrated Development Unit. Yes, Miss Marge, nining at nasinati nato ron kabugnaw ma'am unsa may mga importante nga taho nga anaa nga nadawat nato labi na gyud sa Rafi. Kaning katugnaw nato karon murag di man gyud ni kanang di ni kanang common sa ato murag kadaghanan sa ato magreklamo nga kanang kinahanglan gyud ta mosuot og mga jacket kay tungod tugnaw na. So kini bag-o sad ni nya makapaminaw ganita sa balita nga sa kaniadtong summer capital sa Baguio ni tagak na gyud ilahang temperatura down to 8 degrees. So tugnaw na gyud na. Susmugnaw na gyud kayo. Kay ang normal nila daw mga maabot na sila 14. 14 mga or inana. niabot na gyud na sila 8. So sama sa giingon ganihan ni Sir Oscar naabot tag 20 20. day ganiha. Last the other day niabot tag 21 no ang pinakakuan pero karon niubos pa gyud. Niabot tag 20 so moto ganiha nga nagsige kog tan-aw sa ni tan-aw jud ko di man ko tan-aw jud ko unsay temperature kay unusually tugnaw gyud mabati gyud imong katugnaw. So once magawas ka no ngadto sa diha sa magawas tani natong studio mabati gyud nato ang katugnaw gihapon. Nani napat ta syudad unsa na lang ka ni kun naa sa bukid. Ma'am, kumusta man unsay kabahin sa mga programa nato ma'am sa IDU no sa Rafi when it comes to kining sa pangumaw o sa pagpangista baka agig abag nato nila ma'am. Unsa may mga programa karon nga pwede natong mahatag ngadto sa atong mga katawhan. Sa pagkakaron atong gisabot pa man sa diun sa mga panghitabo sad sa ato karon tats pero kita andam man gyud ta no moalima or mohatag labi na sa mga komunidad nga sa una pa na nakipagtambayayon na gyud ta kini murag mo nang makipag-alayon pud tas mga eksperto kay nay mga butang lisod nato masabtan unya ang atong tabang kinahanglan nga naghiusap pud ta sa kadtong mga katawhan o kadtong mga tawo nga mo nilang gibuhat ang pagstudyo nganong bugnaw ta ug unsa epekto ani labi na sa ato ang agrikultura epekto ani sa atong mga tawo unya gikan nganha kung maka storya na ta nila makapurman na tag unsay pwede nga tabang kay di man ni siya nga murag kanang kuridas lang nga usara ka klase nga Kinahanglan tun-an gyud. Kinahanglan tun-an unya kinahanglan masabtan unsa gyud panginahanglan ngadto sa kada usa ka lugar or usa ka komunidad kay ang tabang kinahanglan muuyon pud gyud kung unsa gyud ang ilang kabutang. So matod nimo ma'am karon ongoing ang pagtuon no sa ongoing ang assessment on the ground unya matod pa nimo ang discussions nato with other partners nagpadayon haron gini siya nga tukma gyud ang atong abag ngadto sa mga katawhan. Alright. So mo na mga igso no ang kasamtangan karon nga gibuhat sa Rafi pinaagi sa Integrated Development Unit no sa opisina ni Miss Marge nga nagpadayon ang pagtuon kuyog sa atong mga eksperto unya in fact ma'am next week no aduna tay mga assessment nga himuon dito sa ato tas norte. norte. Okay. Kaya ato punta naon sa mga panginahanglan ngadto kay kung moingon ka nahisgutan man tong climate change kaning mga panghitabo katong kalamidad nga niagi sa ato although usahay makaingon ka nga wala pa gyud siya mga scientific basis kay maulahi man gyud kasagaran ng mga scientifico nga pagtuon apan di pud na dapat magpugong sa ato nga atong tan-awon kung unsa may mga atong tan-awon unsay mga panginahanglan sa mga kining mangingisda unya ang ato pong buhaton dili lang kay diretsyo tabang sa ilaha naapod tay mga tawo nga kaning mga eksperto nga gikuha nga mulantaw ila pong i-assess kung unsa may epekto ato mga panghitabo sa kalikupan sa mga kani atong mga fisheries kay aron inighatag nato sa atong suporta like mga livelihood support makaingon gyud ta nga padung gyud ni sa pag-rebuild or rehabilitate sa kadtong mga
fisheries resources or mga aquatic resources nga napiktuhan sa Okay. kaning mga panghitabo karon. Ma'am, sa imuhang obserbasyon karon, ma'am, unsa may impact ni ining atong natagamtam karon nga kabugnaw ngadto sa mga panginabuhi o in general, no, sa ekonomiya sa Cebu, ma'am? Ang kinilabi na sa kaning agrikultura or kadungog man sa ta maski sa kahayupan nga kung kita manggod nata sa temperate niya ang climate, kung muubos ning temperatura nga matugnaw, mapiktuhan yun ning mga tanom ug mga hayop nato. So nakabasa naman tas balita nga pipila na ka mga hayop na nga matay tungod sa katugnaw. So ang mga ubang mag-uuma mapugos na lang nga ilahang ihawon ni ilahang mga hayop kay aron di pud sila malugi. Sama ra pud na sa mga tanom nga kung dili pa siya angay ma-harvest na abtan og tugnaw kay naman na effect sa ilang mga gamot or kanang mga luya ni sila o mga lata. So ang mga mag-uma mapugos pud sila pangitag paagi kay aron dili pud in taon malugi aron manapa sila ma-harvest aron mabaligya pud. So muna yung mga epekto ana. Usa sa posibilidad ani nga ikatud nimo nga tus merkado ang kanang imuhang gipalit nga talong nga tag 30 ra sa una. Mumahal na. Karon maabot na siguro tay 60 mo mo doble. doble. Oh, sobra pas doble. Kay mobalik ka ana sa law of supply and demand. Kay tungod sa tugnaw napektuhan ang ani, jutay na lang mabaligya o say di pa kaabot sa merkado, ikabot sa merkado, mo nang mamahal ang mga presyo. Mo po siguro ni epekto, ma'am, sa pangisda. Sa pangisda, mao gihapon, no? Kung mapiktuhag ingon ana tungod maski mingon lang ka nga nangaguba na ilang mga bangka. Pero musad na nga nganong kinahanglan nato studyuhan ang kaning pangisda gyud tats kay kung imong tagaan, imong ayuhon ang tanang bangka nganha, wa ka naglantaw sa imuhang stock sa mga isda. tinuod. Nganha sa imong dagat. Mao ra gihapon. Maura gihapon igdag saan sa nga nangaayo na nga mga bangka basig mo kunhod pa hinuog samot ang supply nimo sa isda. So matod pa ni sa ipasabot nimo, ma'am, nga sa produksyon sa isda, no, labi na gyud sa ilang puy-anan, no, sa mga gasang kinahanglan atimanon sa gina nato, protektahan sa nato. Tanawon gyud nato na kay aron mabalansi nga inig ayo na sa mga bangka og ato na sa mga mangingisda aduna pay tumong sakto nga supply sa isda nga ilahang maani. Ma'am, unsa man kay mga buhaton sa mga katawhan, no, labi na gyud sa pag-cope ni ining sitwasyon nato karon? Ma'am, imo nang tubagon, human lamang nining pipila ka mga pahinomdom. Kahibaw ba mo nga apektado sa bugnaw nga panahon ang mga naay binuhing bangus ug tilapia? Kini tungod ang bangus ug tilapia dili mangitlog sa panahon sa tingtugnaw, muhunong sa pagtubo ug mas duol nga mataktan og sakit. Mangitlog kini pagbalik sa bulan sa Marso o ang pagsugod sa panahon sa ting-init. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ang mga biktima sa bagyong Yolanda nihangyo ngadto sa syudad sa Subo sa paghatag og dugang panahon aron sila magpabilin sa Tent City. Usa sa mga biktima si Butch Ableza nipadangat nga sagad kanila dili pa gustong mopauli sa Leyte ug buot nga mopahimutang dinhi sa syudad. Dili ikalimod nga maglisod sa pagtukod og bag-ong panimalay ang mga biktima didto sa Leyte, labi na nga ang mga dapit diin sila ni Puyo gideklara isip no-build zone. Matod ni Ableza, 44 ka pamilya nga nagpuyo sa Tent City nagsalig sa tabang sa gobyerno nga muluntad sa di pa matapos ang Marso. Hinuon, uban kanila adunay mga nakitang trabaho dinhi sa syudad isip driver, call center agent, nurse, cashier, cellphone technician, gasoline station, maintenance ug household helpers. Sa laing balita, usa ka cargo vessel ang nasangad dito sa norte ni adtong Domingo tungod sa kakusog sa hangin ug dagkong balod. Ang cargo vessel LCT-208 nasangad paingon sa mabaw nga bahin sa kadagatan sa lungsod sa Madridejo sa Bantayan Island, samtang nagdiskarga kini og graba ug balas. Ang cargo vessel nagpundo sa pantalan sa Kaungkod, kanusa nahitabo ang insidente. Ang Cebu Command sa Philippine Coast Guard kon PCG dali hinuong niresponde sa insidente ug naghuwat na lang sa go signal sa tag-iya sa barko aron sa pagganoy niini.
Ang cargo vessel adunay sakay nga 24 ka mga tripulante apan matud sa PCG way nataho nga samdan o kadaot sa cargo vessel. Sa katapusan, ang Department of Agriculture o DA7 midasig sa mga mag-uuma sa bukirang bahin sa Subo nga mopahibaw sa mga otoridad kung adunay mga kaso sa mga nasakit nga mga mananap nga wala pa matala. Sigon kini sa pagdeklarar og state of calamity sa syudad sa Subo tungod sa bugnaw nga panahon nga miapekto sa mga mananap ug pananom sa bukirang mga barangay sa syudad. Mipadasab ang DA7 sa ilang kaugalingong grupo sa mga veterinarian sa barangay Sudlon 1 ug 2 aron sutaon ang taho kabahin sa mga mananap nga naapektuhan sa kabugnaw sa panahon. Ang DA7 mitambag sa mga mag-uuma nga paimnon og tubig ang mga mananap sa paglikay nga ma-dehydrate ug pagkaon og supplements nga adunay darak sa paglikay sa sakit nga makuha sa talagsaong kabugnaw sa panahon. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Okay, dugang pahibalong mga igsoon ang microfinance nga programa sa Ramon Abutis Foundation Incorporated kon Rafi Microfinance. Nagsaulog karon sa iyang ikanapulo nga General Assembly diha sa University of San Jose Recoletos Coliseum sa Basak Pardo, siyudad sa Sugbo. Ang tema sa GA mao ang Fiesta sa Rafi Microfinance, a Thanksgiving celebration nga nagpalanog sa mensahe nga magsaulog bisan pa sa mga kalisdanan ug pagbarug batok sa mga katalagman. Tuyo sab sa kasaulugan ang paghatag og mga serbisyo sa mga motambong nga mga nanay nga negosyante gikan sa mga probinsya sa Sugbo, Bohol ug Leyte. Isip pasalamat og paghatag kanila og kahigayunan nga makat-on pa unsaon pagdisog sa ilang panginabuhi ug kahimtang. Labot sa kalihukan ang awards og talk show bahin sa pagpalambo sa negosyo, exhibits, hamubong training lectures, indigay sa sayaw og luto, lakip man ang medical mission kaabag ang Eduardo J. Abutis Cancer Center, no? Sa tanang mga sakop sa Rafi Microfinance gikan sa ilahang mga empleyado ngadto sa ilahang mga opisyalis, congratulations, no, sa pagpahigayon sa ikanapulo nga General Assembly nga gipahigayon karon sa Basak Campus, no, sa University of San Jose Recoletos diha sa ilahang Coliseum. So mga igsoon, congratulations again sa ato ang mga Rafi Microfinance og ingon man sab sa atong mga nanay, no, nga nagsaulog karon sa ilang ikanapulo nga tuig sa General Assembly. Okay. So padayon ta Miss Marge kato, no, ang pangutana sa atong gibiyaan kaganina. Unsa man kay angay nga buhaton sa mga katawhan, no? Labi na gyud sa pag-cope ni ining sitwasyon karon. Kung kabahin sa mga kaning mga tanom, no, specific kay ni, ang usa sa mga kasagaran nga gimbuhaton nganha kay ang concept of kanang greenhouse, sa ubang nasod nga tugnaw nagli sa greenhouse kay aron ang katugnaw malimitahan siya, ang kainit matrap. So ang usa sa buhaton ni pwede habulan ang mga tanom, no, pwede na siya habulan, pero ang naamang pug ni mga pamaagi ani sama ning mga vitamins, no, abi man tog vitamins para sa mga tao, para vitamins hayop, para sa mga pwede sa tanom ug sa mga hayop. Basta ang mga hayop pwede habulan kung tugnaw na gyud. Ang kuan lang siguro ani is sa sumad karon kung muna ni ang gitawag natog new normal, kung mauna ni kausaban nga ato ang masinati sa umaabot pa nga mga tuig, therefore kung karon kanang magkuanta siguro sa sunod ato nang tan-awon ang timing sa pagtanom nato, kung kining katugnaw inani na atong ma-expect kung mga January or February, then atong tanawon nun sa may pwede nato nga mga halaman nga matanom nga dili kay o resistant sa tugnaw. Unya, sunod ana ko nang mangandam na sadta kung mahabot man hinuon ang higayon nga tugnaw gyud o si kaning pagpanghabol o vitamins or naaranas tumong pagplano kung unsay pwede itanom. Sa mga katawhan gyud kita murag I think ang atong mga panghitabo karon sa kanang mapipila ka buwan, mahog yung nag-agig pagpangandam. So muna ang emphasis jud karon sa labi na sa gobyerno kaning disaster risk reduction, no, mga programs o climate change adaptation measures. Oo, kana siya mga language siguro na nga di kayo pa nato ma-visualize sa kadaghanan sa ato apan sa mga umaabot nga mga adlaw ipasabot ra pud gyud nas mga katawhan unsa na siya kanang sa imong balay ang disenyo kung kung nagtukod ka unsay pwede disenyo nga pwede malikayan nga manglupad na inig abot sa mga kusog nga bagyo,
Ikaduha, asa ka mutukod sa imong balay, pwede sana. Or kung ikaw kanang wala kay umang nga giatiman, wala kay hayo, wala kay mga mananap nga giatiman, imo pong pagatanaw unsa may pwede nimo ipangandam sa imong balay. So kanang mga ina ng mga butanga pwedeng buhat. So importante yung mga basic kay ni siya ma'am no. Apan lagi labi na gyud sa atong mga nasa sektor sa agriculture ma'am. Ang pattern na manggugaron mo na nga importante kayo nga estudyuhan gyud maayo. Matod pa nimo unsay tukma karon mga panahon na mausay angay nga itanom no. So importante kayo na Kunya kining panahon na kinahanglan na nga mag-abot na ang mga eksperto kay kung sa to ilang mga gipagstudyuhan, mag-exchange of ideas, exchange of knowledge. Importante kay na karon masabtan gyud nato unsa natong gatubang. Ma'am, karon unsa may mga importante nga mga kasayuran nga buhatonon no nato sa labi na gyud sa ato ang unit no sa IDU sa Rafi IDU. When it comes to kini nga mga programaha ma'am, unsa may mga importante nya i-appeal lang sad no ang ato ang mga programa sa related to environment alang masayod sa dato mga katawan. Yes, go ahead ma'am. Sa una pa, involved naman gyud maski dili pa kaayo lanog kay ning climate change. Sama sa atong Greening Philippines nga ang atog yung kausa ana ka ang pagpananom sa kakahuyan. Natay nursery nga I think it is the only nursery nga pinakadaghan sa variety sa mga native trees. Unya ato magyud ning Asa na nahimutang ron ma'am? tuana nga to sa May busay dapat? Busay. Okay. Sa Busay atong nursery nga to nga. We now have 220 Wow, kadaghan no. variety of native trees and that is growing kay di target man ta nga to napasakaan. Now, mo encourage og native trees kay mauna siya ang muuyon sa uban pang mga halaman ug kahayupan diri sa kuasa man na sila mahimutangan haon nya. Maayo kay na siya nga panagang sa mga kalamidad labi na kaning mga baha ug kaning mga kusog nga ulan. Unya padayon pud ta kani kita kay kuan man taon community organizing. So kusog man tangan ha. So ato gihapon ng padayunon kay kana mo na ang pamaagi nga papadayag nato sa mga katawhan unsay mga bagong mga scientific studies unsay mga pwede pagabuhaton sa mga komunidad. So kini mo nang makig-alayon gyud ta sa atong partnership sa RCEBU no with the provincial government nga gibutang na gyud sa usa sa butang nga ato ang i-measure sa atong scorecard maunang kuan mga resiliency measures, disaster risk reduction management measures sa mga LGUs nato. So wala ra kay tay kung sa ato apa sa IDU no diri sa atong kabutangan sa Integrated Development Unit sa Rafi padayunon lang nato unsa ni ato ang ginbuhaton unya ang kuan lang nato nganha nga kung ngay mga bag-o nga findings or studies or like kani atong response karon sa katong mga nahitabo nga bagyo nga usa ta mohatag og hinabang sa mga mangingisda ato sang tan-awon kung unsay kabutang sa mga fisheries resources kana may inana nga butang kay kita murag tipik og tipaka sa hidak sa unsa kadako nga solusyon ang kinahanglanon apan maski tipik og tipaka ra ka di gyud ni dapat nga makahunong sa ato nga paghatag og contribute kung unsa may pinakagamay nga solusyon nga maghatag nato. Ma'am, arita sa hinapos no nga mensahe nimo gamay lang gyud atong panahon. Yes ma'am, go ahead. Ang kuan na gyud siguro yung mga panghitabo karon is ang pagpangandam. Dako gyud na nga butang. Kung naamay mga sugyot ang ato ang gobyerno, nay mga warnings nga angay nato ibuhaton, siguro panahon na nga maminaw ta. Simple as kung kanang ato ang mga gianan sa tubig dita angay mo puyo diha siguro ato pud nang tagaan og balor. So kana lang it starts with dili ni siya complicated nga solusyon arong makabuhi ta kung unsa may mga resulta ani mga kalamidad. Apan papangandam sa atong kagalingon, papangandam sa atong pamilya, papangandam pud sa kanang atong palibot nganha kay aron kung aduna may mga panghitabo pang katugnaw, bagyo or unsa pay mga kalamidad nganha, makaingon ta nga andam ta og pwede ra gyud ta kanang adaptation, maka-adapt ra gyud ta. Sugda na gyud pag-adapt sa kining bagong panahon. Deadline yesterday. Ma'am Marge, salamat kayo sa imuhang presensya karong buntaga og sa mga kasayuran nga imong gipaambit ngadto sa atong mga kaigsuonan.
Once again, Daghang daghang kayong salamat. So mga igsoon, no, gamay na lang yung kayo, manghinaot mi nga nining ato ang usa ka oras nga panag-uban, nakahatag mi ninyo og igong kasayuran, no, kabahin nining ato ang nasinati karon nga kabugnaw, no. Mao manghinaot ta nga kamo diha nga naa sa inyohang kaumahan o baka naa sa inyohang tagsa-tagsa ka pangisdaan o ingon man sab sa ato ang mga yano nga mga kaigsuonan nga naa diha silang tagsa ka panimalay, manghinaot mi nga nakapaambit mi ninyo, no, sa mga kasayuran labi na gyud sa pagpangandam, labi na gyud sa angay natong mga buhaton, no, sa pagsugat nato nining kausaban, no, sa ato ang klima nga karon pa nato na sinati, no, 2.8, no, degrees nga namantala sa una ang normal lagi nato is mga around 24 apan mo ni ang atong nasinati karon kabugnaw. So may naot nga niining pagtuki nga atong programa nakapadangat mi ninyo sa mga impormasyon. Mga igsoon, wala na kitay panahon. Sa ngalan sa mga kauwanan sa buhat, si Ma'am Heidi Palapar, si Miss Roxanne, si John, o si Sam, nga kuyog nato karong buntaga. Sa ngalan sad sa among kaubanan, no, sa Rafi, gingon man sa atong Chief Operating Officers Foundation, si Ma'am Dumi Chua. Kaniyong tanan ako, muingon nga, hangtod sunod semana sa samang takna og adlaw og istasyon, mag-uban ta. Mayong buntag, mga Bisaya.